Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Eileen Bathad. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Taguan ko ninyo sa pangalan nga Jerry, 20 anyos, ug taga Cagayan de Oro City. Kining akong suliran punto legal. Kabahin kini sa yuta sa akong apuhan sa side sa akong mama. Murag nalimbungan man gud ang akong mama ug uban pa ni mga igsuon nining akong uyuan nga igsuon ni mama. Aron niyang hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Uy, Jerry, pasuruya sad mis inyo, uy. Mamutong ta. Dako man ko na mo kayutaan. Dako ba, uy? May mag-amo na, nga samo pa man ang mga kaapuhanan. Ang si mga kaapuhanan ba, uy? Ang tagiya ba ng yuta ba, ang ginikanan pa sa kong mga apuhan. Bali, sa mga ginikanan pa na sa kong lula. Nya, ang akong lula, may igsoon nga babae. Sila rang duha. So, ang bahin rang akong lula ang tawag nga sa among pamilya. O nya, ang akong lula, daghan sa mga anak. Daghan man sila igsoon nga magbahin sa bahin ni lula. Mao nga, murag tag sa kapudyot na lang gid mi anang mga apo ni lula. Oh, may dalag na kay sawa, di ba? Ay, noon. Pero maulagi na. Di ko kapataka o panghilabot sa mga tanom sa among yuta. Kay nahibaw manggod ko. Nga dili kay kami rin tag-iya. Maupod. Pero, pwede lagi tang mamutong. Ikaw no, Miriam, no? Madagi ko ni pugos ay. Yay! Guys! Okay na si Jerry! Mga total sa ilan ng weekend! Mamutong pa! Manangin pa kumaman ako eh. Dadalang gud sila din para mamutong sila. Mahay man na og permanente ng manganhi ang imong mga classmates. Unya, di tamay ko gana sa uban nimo mga igsoon na og sa uban ako mga ikagaw. Labaw masad ng mga igagaw nimo nga mamutong diha ba uban sa ilang mga barkada. Tagsaragani tang may bisita din sa bahay og mamutong. Mao okay ra na, Jerry. Dili na to idaw ang grasya sa uban. Ay, may tatanong kung nabahin na ninyong yuta man, no? Aron ba mahibaw ta og asa inyong bahin? Aron adto na ta mga og putong. Kay basig masuko sa stiyo. Ang butadan lang uyuan ni mas binansyo, Nahisgutan na baya na kani adto pa nga magbahin nami anang yuta, o gisalig na namo niya. Kasi aramang kung may grado namo. Kay unsag gyud naman taon namo, elementary ra. Maong siya gisaligan ng mama pagbahin-bahin ana. Apa, namatay na sa mama, o pag yun na namo matarong ubahin yuta. Okay raman pod ba? Wa man ni magkasiluay tungod anang yuta. Sabot-sabot raman me. Wala ko simba ko taon. Wala mong mga ginikanan. Kami na unya mga mag-agaw ang magkagubot sa pag-angkon-angkon ana. Mao nga, may gidunta to. Nagkarup lang daan. Magbahin-bahin na mo ang managsuon. Bitaw sa. Sige lang. Ako niya sultihan anak sila si Tio Benny mo. Kining ginahanap kong lugar. Kining sa probinsya niya, daghang mga tanom, mga lubi, daghang kahoy. Pwede na si Jerry ang imong menyuan, Arlene. Kayutaan. Nek. Lina. Tungod lang sa yuta nga dili lang kayo nga mong pamilya ang nanagiya. Ay, kasi pa maditagayaan ni Jerry. Ang mga isang sa kumama. Kay, kang lula pa man yung yuta. Mauba? Ay, hala. Nagtagag-nagbutong na ito ni Pasakas Lubi. Hoy! Kinsa mo nang hilabot din sa kalubihan, ha? Jerry, may bibatlong na to. Kaila ka na. Huwag mo kung kailangan niya. Ikan ka ron! Dili na mo manghilabot sa mga tanom aning yuta, ha? Kailain ang tag-iya ining yuta, ha? Private property ni. Unsa? Nakalitan mi nga may lain ang nangangkon sa yuta sa mga ginikanan sa akong inahan o sa akong mga apuhan. Gilakan gining mama kay nahadlok siya na mapapahawa mi dinhi nga daghan na kuno siya childhood memories ining lugar. O maskin kami nga ilang mga anak. Wa sa mi magdahom. Nga ang yuta nga kanhi mo yamong namataan nga nagtumi nga sa amo paning katigwangan, dili na din ni amo. O to nga nagpakisusi mi bahin ini. Nga pinasad kog susi kay wala gid tay mga grado ang akong inahan ug uban ako mga iyan ug uyuan. Ug unya Kini maong yuta na foreclose na ni sa bangko. Dugay na kaayo. Mga napo na tingali ka tuig. Oh, uy. 10 anyos pa ko ana. Mga ingon ana. Kaya nagloon kining uyuan nimo sa bangko. Kining gingalan og binansyo.
o gikolateral kining yuta. Ug dihang narimati, gi-foreclose sa bangko o gipalit sa akong amo. Dili. Wa di mo mahibaw ini nga dapat mo pirma man unta ang mama nimo ani, ingon man ang uban pa nilang mga igsuon. Oo, may kisulti nga akong mamabahin og ingon ana, sir. Oh, base nakapirma siya ug nalimot lang. Pangutangan ko niya nga kumama ana, sir. Wa man ko'y mahinumduman nga nagpirma ko og ingon ana bahin og yuta. Ano gong musugot ko nga ilo ni sa bangko nga niya abay at magpuyo dinhi. Ubay-ubay na sad sa ato mga kaliwatan nga niya na dinhi nagpuyo. Ang ako mga pag-umangkon nga mga anak sa akong mga igsuon nga imong mga igaagaw. Pastilan ma. Gibinuangan gid mong tiyo Bidansyo. Kay dili naman di ko kita ang tagyan ng yuta. Pailayan naman din tigiya. Unsa? Oy binuang na nga nugong nahitabo man na. Magsusit ano yun, May? Na, wala ba si Tiyo Binansyo ninyo dinis ato? Tuas Manila. Kisa pa may pangutan-on nato bahin ni Ana. Ang uban mo mga igsoon ha. Basig may nahibawan bahin ana. Ay, magsusi ko ini. Sa akong mahinumduman, katos Manoy Binansyo, may SPA katos siya aron nga mabuak kining yuta nila ni Mama. Ang pagbahin ba nila ni Mama siyang igsuon, kay nakumon mangkod ning yuta kaniadto sa wa pa mabahin nilang mama o tiya Asyang. Dibuak, maong sa pamilyang mama, mauna kining atong bahin. SPA sa pagbuak o pagbahin lang ining yuta apan dili para ilon sa bangko. Wa sa gipirmahan bahin og loan sa bangko tiya. Wa, oy. Oh, parehas ta Ismer. Wa masad ko kapirma og mga ingon ni Ana. Unya, ganong nahitabo man nga dili na ato ni yuta Pasuwayan tanig konsulta ning problema ha eh. Dool taga abogado. Unya dong wa man taon tay kwarta. Modol ta pa ho. Abogado sa gobyerno man na. Patabang ta ana. Uy, wala man mo'y mahimo ani. Kay dugay naman yung katuikan. Ha? Wala may mahimo ani, attorney? May konsulta mi anis pao. Pero ang ingon, nga wala ko na may mahimo pa. Kay dugay na ko ning katuigan nga nahitabo. Dili nang ta gusto og gubot ang akong inahan, apan pirmi man siya mag-uol nga maghunahuna nga ang yuta nga puno mi og memories. Dili na di amo makaguol. Kay dako kayo ang yuta sa akong apuhan. Nya gamay ra kayo ang value sa pag-loan sa bangko. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. May SPA kuno kaniadto nga akong uyuan para sa pagbuak sa yuta aron mabahin kini ni Lola og sa iyang igsuon. Pwede ba day nga maggamit sa akong uyuan ang maong SPA aron sa pag-loan sa bangko? Ikaduhang pangutana. Na-foreclose ko sa bangko ang yuta sa akong lola. Unsa may buti pasabot ana? Kay mama sa sulti sa nagpaila karon nga bag-ong tagiya sa yuta. Ikatulong pangutana. Ngano nakahimo man ini ang akong uyuan nga igsuon sa akong inahan, nga wa man makapirma sila si mama o iya mga igsuon bahin ini? Pwede ba nga ang ipa-foreclose lang maulang unta ang bahin sa akong uyuan? Ikaw pat og katapos sa pangutana. May mahimo pa ba ang akong mama o iyang mga igsuon aron mabawi nila kining yuta? Ang ingon sa pao nga wala ko may mahimo ini kay dugay nang nahitabo. Sayang gud kaayong yuta agud kay dako unya gamay ra kayo ang value sa pag-loan sa akong uyuan. Unsay among buhaton? Palihog tabangi og tambagi ko. Ini ang ako suliran, Jerry. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug of course mga problemang may punto legal, punto medical. Ay, medical si Dr. Obra ha, pero kini mga personal na to nga mga problema ba? No, pwede na nato hatagan og tubag ug pagtagad ng inyong mga suliran. No naayog na mo dugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612 at yahoo.com
no, or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinumdum. Dani sa suliran_612@yahoo.com email address na no, from Cagayan de Oro City. No, we'll hide her sa pangalan nga Jerry, murag 25 years old pa man ni si Jerry. Og ning suwat ni siya punto legal ni kabahin sa yuta sa iyahang apuhan, no, kay gilon manggud ni sa iyahang angkol ang yuta pero kabilin gyud unta ni sa iyahang apuhan, meaning kumon paunta gyud ng yuta sa iyahang apuhan, no, until katumo lagi ni na loan. So unang pangutana, may SPA ko no kaniadto ang akong uyuan para sa pagbuak sa yuta aron mabalhin kini ni lola ug sa iyang mga igsuon. Pwede ba day na magamit sa akong uyuan ang maong SPA aron pag-loan sa bangko? Okay, langtod pagkasturya moingon gyud ko dili. Ang special power of attorney, mga sukintig paminaw, mauni ang dokumento diin nga kung ang usa ka tawo, no, kay di ba kung kinahanglan ta mo pirma na atay kinahanglan adtuon mo representar ta sa ato ang kaugalingon, no, di manggud na sa tanang higayon pwede or kaya buhaton sa hingtungdan na ay rason basin busy tungod pod kay nilarga wa diri na as gawas or lumargahay unya dili pa maabot, di pa maklim, di pa maabot sa panahon or itugon gud nimo no ang kaning maong tawhana, pwede gid na nimo mohatag kag authority or pwede nimo siya kahintungdan nga pwede siya mo represent nimo. Now, ang dokumento ang sa balaod kung atog yung klaruhon ang balaod, kontrata sad na siya, it's called a contract of agency. Agency gani na ay principal na ay ahente, no? Ang ahente di ba? Maunay mga ahente ming gini-represent, representative ba? Maunay ahente. Now, pareho ra pud na si SPA. So ang document nga magpamatuod nga gi-authorize ka, dili man gud na sa tanang higayon authorization. Kay na ay mga akto nga kinahanglan gyud og legal nga dokumento nga gitawag natong special power of attorney. Nganong special man ang tawag ana? Tungod kay ang tanang mga authority nga gitugot sa usa ka tawo nga gitawag natong principal ngadto sa iyahang agent or ato pong tawgon na sa attorney in fact, kinahanglan specific, kinahanglan klaro. Unsa may akong pasabot kung pananglitan ang imuhang gustong itugot lagi kung unsa imong gustong itugot niya nga mahimo niyang buhaton, mao ra gid pud imong ilista dinha. Ang wa din haslisa di niya pwede buhaton maski pag naa si SPA sama sa ako na ako yuta niya mularga ko, no, na ako yuta og balay unya ganahan ako paabangan unya mularga man ko, so pwede na ako ingnon si Dr. Obra, Dok, himuan lang ti kag SPAB, palihog og ikay in charge ani, ikay mo pa abang aning ako ang balay, no? Mauni nga kantidad, mauni. So, ang maghimo kog SPA, no, authorizing Dr. Obra, nga pwede siya mo abang, pwede niya ipaabang ang maong balay ug yuta nako. Pero, ang pangutana, naa si SPA, klaro, very specific, ang authority akong gihatag, ipaabang ra. Pwede ba niya ibaligya? Pwede ba niya i-loan? No? Pwede ba niya isangla? Pwede ba niya ipon? At to phone shop, no? Ang tubag ana dili nga naman kiwa man na sa appeal, di man na siya appeal sa akong gi-authorize niya. So sama ra pud ni sa imong unang pangutana, ang SPA, no, ang gitugot nga authority sa imuhang lola ngadto sa imong uyuan is gi-authorize ra siya para ibuak-buak ang yuta ilaha para pag-process siguro ana. So dili pwede niya malon ngadto sa bangko unless naapoy nakabutang didto sa SPA nga aside sa pagbuak-buak pwede niya i-loan ang maong or i-collateral ang maong yuta. Pero kung wa na, di gyud pwede ha. So ang akong advice nimo ani is tan-awa o basaha ang special power of attorney. Mao na careful mo anang special power of attorney. Basaha ninyo klaro kay dili sa tanang higayon masig ang title SPA ra, basaha gyud ninyo ang body of the SPA para masurta nga authorized gyud ining tawhana to do kung unsa ang inyong transaksyon ha. Ikaduhang pangutana na foreclose kuno sa bangko ang yuta sa ako ang lola. Unsa may buot ipasabot ana? Kay mao man ang sulti sa nagpaila karon nga bag-ong tag-iya sa yuta agoy. Foreclosed gani ang pasabot ana gilon, no, gihimo ning collateral ang maong yuta ngadto sa bangko. Bali na ay nang utang, unya ang bangko di man na basta-basta magpautang, kinahanglan man nag-collateral, di collateral ang yuta. Ambot giunsang paghitabo ang anong na-collateral ni sa bangko nga kung tinuod nga kuwang or defective ang SPA, no? Unya ang utang kinahanglan man gyud na bayaran, of course. Kung di gani mabayaran ang loan or di mabayaran ang utang, of course kibaw gitag unsay sunod. Ang katong yuta nga gihimong collateral mutoy marimate ug ma-foreclose kimo
man tigihimong bayad. Now, unsaon man na mag-foreclosure sale or execution sale. So kung kinsa tong mga interesado mo palit sa yuta, mo bid na sila. Now, kinsa tong nakapalit ang halin ana mautoy mapuntas bangko isip bayad sa utang. Mao na nahitabo karon, no? Nganong nakahimo ang ikatulong pangutana, nganong nahimo man ini ang akong uyuan, nakahimo man ini ang akong uyuan nga igsuon sa akong inahan nga wa man kapirma sila mama sa ug iyang mga igsuon bahin ini. Pwede ba nga ipa-foreclose mao ang yuta, ang bahin sa akong uyuan? Okay, dili kaayo ko makatubag ana, pwede kung panangitan ng iyahang loan siguro or himong collateral ang iyahang portion, no, sa iyahang bahin anang yutaa kung naka-extrajudicial na mo, no, kay mahimo siyang co-heir ana, pwede siya. Ang tinuod gud ani is wa man gud kakibaw kay pag email nimo wa man sa nimo na attach ang mga documents, so di ko kakita kung unsa gyud klaro nga sitwasyon. So tagaan lang tika ani, tan-awa palihog kung unsa ang loan, no, kung ang gihimong collateral, kung ang portion or bahin ra bas imong tiyo or ang tibuok yuta. Kung portion or bahin ra sa imong tiyo, okay ra na kay ang nakuha ana sa katong nakapalit pag foreclosure ang bahin ra sa imong tiyo. Pero kung pananglitan nakuha niya ang tibuok yuta, dili gud na mahimo kay dili man ang imong tiyo ang tag-iya sa tibuok yuta. Unya kung mo collateral gani tag yuta ba, mo enter or mo execute gani tag real estate mortgage kanang gihimo natong collateral sa utang ang yuta, di man gud na pwede nga atong himuon collateral ang yuta, no, nga dili kitay tag-iya or why pagtugot sa tag-iya sa yuta, no? Kay kinsa mang buanga ang musugot nga wa kibaw kagihimo na ding collateral ang iyang yuta sa utang nga dili pagud iya ha, no? So dili na pwede. So akong suggestion, tan-awa ninyo, no, og susiha ang dokumento. Una, ang SPA. Ikaduha, ang loan agreement og real estate mortgage, no, og ang mga procedure sa foreclosure sale kung sakto ba. Unya, kinahanglan di gid ni madag inyo lang murag. Dinha sa Cagayan de Oro mangita gyud siguro kag abogado nga makagiya nimo, no, at least na nakay idea karon, no, kung unsa imong buhaton. Pero pag panalipod nimo para pag question sa foreclosure, sa pagparimate, no, pag sanla sa yuta, kinahanglan kag abogado, ha? Ikaupat og katapusang pangutana, may mahimo pa ba ang akong mama ug ang iyang mga igsuon aron mabawi nila ning yutaa? Ang ingon ran sa paw nga wala kuno may mahimo ani kay dugay na nahitabo. Sayang good kaayo ang yutaa kay dako man ug gamay ra kaayo ang value sa pagloan. Unsa may among buhaton? Ako di pa ko katubag moingon nga wala nay mabuhat. Wa man ko kakita sa dokumento, wa sa klaro sa circumstances giunsa pag maniobra kay kung pananglitan fraudulent, no, na ay mga gipampiki nga pirma, na ay mga forgery din ha, no, posible nga wala pa na mo expire ang maong kaning kaso, pwede pag yun ninyo mapaanal ang foreclosure sale, no, doon na lang mo pribado nga abogado, pagkonsulta lang sa mo, bayad lang sa mo consultation para malamdagan po mo klaro dalhatong mga dokumentong akong giingon ninyo. Ang special power of attorney, ang title sa yuta, maski certified true copy lang, unya kung naamoy copy sa bank loan ug sa real estate mortgage, dalhapod, ug ang foreclosure, no, sa mga proceedings, ipangutana na dito susiha, dad dito sa pribado nga abogado. Mga sukinting paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.